The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Hosea 4:6, my people are destroyed for lack of knowledge. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. And whatsoever you do in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God and the Father by him. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ni ini nga dawag gikinahanglan ang atong susi sa atong kaugalingon. Let us examine ourselves. Kung nada ba kita mga sala nga atong gitipigan o atong hinumduman katong nabuhat na itong mga sala nini nga adlaw. Kay kung dili na to isugid kini ngadto sa Dios, mahimo kining babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ang balang Espiritu Santo nga mo'y magtutudlo sa kamaturan, dili siya maka-function sa iyang ministry sanglit anaa pa may babag nga mga sala. Busa ato kining isugid. Pinagis paggamit yan ang prinsipyo sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O manimbubuhat ka na ikaw andam no sa pagtuon sa pulong sa Dios.
Alang kanimo higala nga wala pay kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Gidapit ka o awhag ka sa paggamit ng imong free will to make the most important decision that you can make in your entire life. The decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Busa sa hilom, magampo tas tagsa-tagsa nato aron kita maandam kini atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Let us pray. Bala na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo una sa tanan. Nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo Dios. Nga buhi pa kami sa among lawas kini timailan. Nga ikaw na pay plano sa matag usa kanamo o nga kining maong plano sa among kinabuhi nga imong giandam sa kaniadtong wala pang tanan. Amo untang matuman, among sunod ang tanan nimong mga mando aron kami makakambot sa among common goal which is spiritual maturity. Nining adlaw Dios, salamat. Ning lain sa mga adlaw sa among pagpakigambitay sa imong balaang pulong. Salamat ning among Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami o Dios, tultuli o ipatinaw ka namong imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo, among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga higala ug mga followers, mga subscribers ni ining atong Bible study. Welcome. O ilabi na kanimo higala, igsuon diha ni Kristo. My fellow believer, welcome kamong tanan. Okay, padayon kita sa atong biyaan kagahapon nga tong hisgutan o ganiya pa kita ni ining atong tun-anan nga giuluhan og the real keys of success in life. Okay? Taon na kita niini o katong tiwason kining mga pipila ka mga points of doctrine. The real keys of success in life. Mao kini mainungdanon kaayo kanatong mga magtotoo. Kay kini ang mga paagi sa Dios. Iya kining protocol atong gisubay aron atong masunod gyud og nga kita makakabot niya ng atong tumong nga panag-iya kita og malampuson nga pagkinabuhi. Samtang niya pagkita ni ining unang bahin. Kay what I mean, unang bahin sa atong pagka anak sa Dios, pagka-Kristohanon. Kay ang sunod ni mao man ang dito na sa eternidad uban sa Dios naong sa naong ug kita uban na kaniya sa eternidad hangtod naman sa kahangturan wa naman ipagkahuman sa tumang kalipay, kalinaw, ang tanan nga mga positive things nga diin mao kanay gigarantiya gipasalig sa Dios sa iyang mga pulong. Ug unsa man ang gipasalig sa Dios dili gyud kana mapakyas kay reflective of His being perfect. God is perfect. His plan is perfect. Only a perfect person can produce a perfect plan. And since God is perfect, His plan is perfect. Gusto? Mao na kining atong gisubay karon. Sulod kini sa plano sa Dios. Apil kini sa plano sa Dios. Mao na nga kung kita magasunod nini, then pasalig o garantiya sa Dios nga kita magakinabuhi nga malinawon, malipayon
ug sa tuman gayud nga kalampusan. Okay, so ato namang giingon kanimo nga kini atong gitun-an nga the real keys of success in life dili man lagi pinagi sa kanang mga lakang nga gisugyot sa mga secular nga mga basahon sama sa popular lagi kayo ni how to win friends and influence people. Dili kini mao tawhanon ra ka ng mga paagi og unsa to atong prinsipyo ang gibarugan. Human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Amo na, atong gitun-an kining real, genuine solution sa Dios. Sabot ka? Mao na nga, nakita ninyo unsa ka bililhon, kamahinungdanon, how essential kining atong gibuhat nga pagtuon sa pulong sa Dios. Nga akong gipanginaot nga sa di pa kita kanang padayon sa atong pagtuon, maghinam-hinam na unta ta. Ingnon lang ako unta kay kumikan lagi sa atong kabubuton na may uban nga negatibo, na may ubang positibo. Kung nibaw naman ta nga ang Dios kanang is the author of winners. Siya tigmugna sa mga mananaog ug buot siya nga kita nga mga magtotoo magmadinaugon. We become victorious winner believers. Kaya mo kanay makapahimaya sa Dios. Ug mao na nga atong gitun-an balik-balik kining mga punto nga atong gitun-an aron sa ingon niya na mahimo na yung tinuod yung klaro tataw tinaw sa atong kalag ug mahimo na kining bahin sa atong kalag sa atong personalidad. Lang kay personalidad, that's not the important thing is that our soul is really growing in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mao na nga nagatuman kita nining iyang mando kay mao man kini ang iyang paagi. This is God's protocol nga atong sundon. Okay? So, the keys of success in life dili lagi ng mga tawhanon nga pamaagi o mga gipangsugyot nila kay human solution is no solution. Mao na nga atong gitun-an kining divine solution. So ang nag-una gyud lagi niining maong matuod nga Yahweh sa kalapusas kinabuhi mao kining paluwas sa tao pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. Faith alone in Christ alone mo na nag-una gyud. Unya, ang sunod na niya na human ka maluwas after you get saved, then you have to grow in grace. Patubuon ng atong kalag. Pinagis nini atong gibuhat. And there are many ways, of course. Kay kining atong panahon nga nganlan og church age nga diin kita ania naa may gitawag og extant kanang spiritual gift nga maoy gitugahan gyud sa Dios nga maoy magatudlo kanatong mga magtotoo niining panahon sa simbahan for the edification of the saints aron motubo kitang mga magtotoo mga anak sa Dios. Motubo diya sa pulong sa Dios. So, giyatagan sa Diyos Espiritu Santo ang pipila ka mga kalalakinan. Ako yung giyatag emphasis ni kalalakinan kay may mga kababayinan ang giyatagan sa gasa sa pagtudlo. Gawas lang sa pagtudlo sa mga bata, tingali mga pipila ka mga babae pod apan kun bahin sa congregation. Why
espirituhanong gasa nga gihatag sa mga kababayenan. Kay this is the role of men only. Kay men are supposed to be leaders yun. Of course, kung mag-ingon nga, why mga babae nga mahimong leader apan kini nagasubay lang ta sa unsay gi lati diha sa balaang kasulatan nga mga kalalakinan may pinili nga mo'y gi hatagan ini maong espirituhanong gasa to teach, or ang ilang function gyud ini mga pastor teachers mao ang pagtuon unya pagtudlo, pagtuon pagtudlo, study and teach mo na ilang role, mo na ilang katungdanan. Sa akong inaingon, extant spiritual gift ka na nga. Ang matag magtutuo pod, gihatagan na sa Dios sila. Kitang tanan. Every individual believer has been given by God sa iyang tukma nga pastor magtutudlo. Every believer has been kanang ingnon ta assigned to the right pastor teacher. Pangitaa lang yon. Ang atong role is to search and to seek and find that right pastor teacher ang nga diin na kita magatubo sa atong kalag. So muna we have to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. So, mao na kadua. Patubuon ta hangtod makakabot kita sa atong main goal, common objective natin, common objective ingon nga mga magtutuo. Unsa man na? Spiritual maturity, espirituhanong pagkahamtong. Mao na ang atong tumong. And that is the purpose of gihatagan kita kana kaygayunan sa Dios nga makakabuot niya na pinagi sa pagsubay sa iyang gilatid lagi sa iyang pulong. Okay? Sunod lang ta. We have to obey His word. And this is the mechanics nga kita makakabuot niya ng atong common goal. Kaya diyan ang ato na nagi pasabot nimo nga ang common goal is spiritual maturity, which is the stage of capacity na natay katakos. So na natay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat ng mga panalangin, o katakos sa paghigugma. All of this, you see, anha mo nindot, muhayahay, muhapsay ang atong pagkinabuhi. Mao na atong giingon nga successful life. You see, di pagkabuot niya na, makabuot niya mo na. Nutimanan na to nga doon na lagi tulo ka level of spiritual growth. Musugod man ito sa pagkabata. Niya, sigig tubo, pinagis pagtuon sa pulong sa Diyos, adlaw-adlaw nga pagi, sigig tubo, hangtod makabuot na nato ang pagkahingkod, adolescent stage. O niya, sige, tubo, sige, gihapon. Mao na itong itawag og spiritual momentum, pagbuylo sa atong espirituhanong pagkinabuhi. Hangtod nga makabot na nato ang ultimate goal of every believer, which is spiritual maturity. Pagkanindot kung makabot na nato. Si Apostol Pablo nakabot niya ng maong stage ang spiritual maturity. Mao na iyong super grace kanang stage. Si Pablo dili lang kay super grace ay nakabot, ultra pa yun. Unsa na gyud ang iyang sinati niya ng pagkabot niya na. Mao na ang atong goal. Mao na giingon ni Pablo nga, suway lang god. Di mo magmahay basta makaabot na mo. O daghan sa mga
kanang giant believers in the Old Testament. Si David, si Daniel, si Jacob, si kanang Abraham, Moises, kani sila mga giant believers in the Old Testament. Kita kay gibinlan magyud ni Ginoong Kristo niining mga pamaagi. Mao gibilin niya human gyud sa pagkatuman niya sa iyang misyon. Samtang nabitay siya dito sa cross, pag-ingon gyud niya tapos na yung misyon. Dungan niya to, gibilin niya ang kanang atong dapit nga puloy-anan, which is a mental attitude, life nga operational divine dynasty. Kaya ang iyagod ni Ginoong Kristo, ang iyang divine dynasty was prototype. No, ito iya ngan description siyang divine dynasty nga iyang ipuy-an pod samtang din pa siya sa iyang unang pag-anhi. Kita gibinlan pod og divine dynasty ni Ginoong Kristo pag ingon lagi niya tetelestai na humana. So mao ni atong divine dynasty gitawag og operational divine sphere. Ang laing nga nini kining the protocol plan of God, the kanang Christian way of life, God's power system, unsa pa. Daghan ang iyang mga description. In fact, that is the kanang perfect environment kining maong dapit. This is a sphere, divine dynasty. Mabitaw ninyo, dynasphere. Sabot pa sabot, man, hindi man na mo kita lagi sa diksyonaryo kanang pulong nga dynasphere. Gi-combination na lang na sa English language nga. Gikan maguna sa Griego nga pulong nga dunamis, which means power, gahom, o sphere, dapit. You see? So kung tapuon ni man ang duha, dapit nga may gahom. O kanang gahom dili sa gahom sa tao o sa kanang ni Satanas dili. Gahom ni sa Dios. You see, di pagkagustuhan ng makapanag-iya ka gahom nga way makatandog ka ng gahuma. Bisag sa tibok universo walay makatandog niya na. Mao na ang buot sa Dios nga atong masinati nga magmadinaugon makanang malampuson. So mao na anhita mo kuan ining ikaduha, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Patubuon ang atong kalag. You see, kaya nigtubo na niya itong kalag, gitawag na tao, unsa. Inigkabot na to, yung maturity stage. Gitawag na tao, invisible hero. O kita ang tinuod nga pivot, kaligunan sa nasod. Okay? And we contribute this sa tibuok kalibutan. Kaya you are part of the human race. But ikaw, giset apart ka na, gilain ka na, gipaglain naman tang mga magtutuo. We are set apart. We have been the called out ones. Mga tinawag na kita sa Diyos. O mawitaw nga, dili na tataga dinhi, mga langyaw lang ta dinhi, o gipaandam lang ta sa Diyos daan. Kaya nga itong tinuod yung puluyan ng tuwa naman dito sa eternidad uban sa Diyos. Kung di na nimo mahulagway ang kanang maong dapit. Ang ato na lang yung makabot sa atong panahuna, sa atong finite mind, mao nga kini a place of kanang pagkanindot gyud. Ato na lang ino pagkanindot ug kadto in town nga mga
igsuon, but nato o mga suod, mga higala, mga silingan nga who are still lost, laglag pa sila kay man sila kaluwasan, na ibaw naman ka sa ilang dangatan, imbes adto sila sa langit uban sa Dios, adto man sila sa pikas. Nugluoy kayo ang atong pag una-una niya na nga ato maning ihatag ang emphasis, no? Kay ang imong pagdawat ni Ginoong Kristo mao ra man kanang paagi nga ikaw mo kalifikar sa pagpuyo dito sa langit hangtod apan kadtong mo dumili o mo salikway o reject sa kaluwasan pinagis pagtuo lamang kang Kristo lamang, mao ka na gitawag og unpardonable sin. Tanang sala mapasaylo gawas niya na. That is the only sala nga di nagyud mapasaylo. That is the only one unpardonable sin, the rejection of Christ. Kay kini kung pagsalikway sa tao, kung ang tao mo salikway kang Ginoong Kristo ngayang manluluwas, mo na'y gitawag og pagpasipala batok sa Espiritu Santo. Unsa may gisulti sa Mateo 12:31-32. Wherefore I say unto you, all manner of sin and blasphemy shall be forgiven unto men, but the blasphemy against the Holy Spirit it shall not be forgiven unto men. And whoever speaketh against the Son of Man, it shall be forgiven him. But whosoever speaketh against God, the Holy Spirit, shall not be forgiven, neither in this life, neither in the life to come. Ang sao man na. Now, naibaw naman ta nga, matag sakop sa kaliwatan sa tao is going to meet or encounter ni Ginoong Kristo one way or the other. Either nga mutuo siya kang Ginoong Kristo nga iyang manluluwas or iyang isalikway siya nga manluluwas. Thus, he will meet him as judge. Dili na manluluwas. Judge, maghuhukom asaman dito sa great white throne judgment. So ang tao papilion. Kaya na may kabubutan ng tao. So, mo na nga kung maka-text pagod, kadtubang mga kaila na to, mga silingan, mga classmate paron, mga kanang atong mga co-workers kaniya to, gani tingali atong mga suod nga mga paryente, nga mga dili magtotoo, nga tuan na didto sa kanang linaw sa kalayo, kay wa man sila mudawat sa kaluwasan, kay nakasala man sila sa nga di na mapasaylo, so adto sila hangtod. Kini mga tawahan kung maka-text pa o maka-email pa, kung kita ba maka-text pa nila o maka-email yan tong mga unbelieving nga tuwa na karus gitawag na tong torments pa man ato laning kanang klaro nimo nga dili sila mo dayon sa linaw sa kalayo adto sa torments. Kining torments una-una pa na nga linaw sa kalayo, una-una na sa impyerno, warming up spot manigingon, torments sa in English. O kung maka-text palagi ta, maka-email pata nila niya, pangutanon ni sila kanang unsaman inyong una-una mahimong pagbubalik mi diha sa kalibutan kay kini kong linaw sa kalayo. Kaya ang linaw sa kalayo mo na ilag yung sangkuan
human na sa panudya na. So kinigong linaw sa kalayo ngalas kadaghanang impierno giandam ni sa Dios alang sa yawa og sa iyang mga demonyo, mga sakop ba ni Satanas, uban nimo kung ikaw dili magtotoo. With you, uban nimo. Si Ginoong Jesucristo nag-ingon kang Judas Iscariote. Unsa may iyang gisulti? Maayo pagwa na lang ka matao. Mao tay gisulti ng Ginoong Jesucristo ngadto ni Judas kadtong nagbudhi kaniya. Apan alang kanimo magtotoo di ka na moagi niini. Wa dili makasulti si Ginoong Jesucristo anak. Kadto ra si Judas o kadtong mga dili magtotoo. Kitang mga magtotoo, okay, ako ni support kanimo, fellow believer. Kita mo atubang kang Ginoong Jesucristo, naong sa naong, face to face, didto sa kinanindutan nga dapit nga mao ang langit. O giandaman nata sa Dios og house and lot, palasyo, og didto magauban nata kaniya hangtod sa kahangturan, nga tua ang tuman nga kalipay, kahupnganan sa kalipay. Unsa may gisulti sa Salmo kapitulo 16 bersikulo 11, gitultulan mo ako sa dalan paingon sa kinabuhi. Ang imong presensya naghatag kanako tumang kalipay ug nagdalag katagbawan hangtod sa kahangturan. Tiyaw mo na. Now dito sa langit, paminaw. Paminaw, fellow believer. Dito sa langit, wa na'y luha. Wa na'y kasakit, wa na'y kaguol, wa na'y pag-antos, wa na'y kamatayon. Kaya ang tanan nangagi na. Revelation 21:4 man na. Just imagine, wa na'y kamatayon. Now, so, mo na, gipasidan-an ang mga dili magtotoo nga ang sala nga dili na mapasaylo mao kanang sala sa salikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, rejection of Christ as Lord. Kay kining mga dili magtotoo, unbelievers man ni sila, they are in the first place losers ng daan, mga pildiro ng daan. Ang ilang dadangatan o padulngan mao ang silot sa linaw sa kalayo, impyerno. Didto ibaw ka atulan lakbitan og hatagan ni mughulagway nga. Of course dili pa mura lang ni og kanang palabay lang niya apan mao gyud ang description dito sa linaw sa kalayo, dito sa impyerno. Labihan sa kabangis dito, labihan sa pagkamakalilisang, mangilngig, kinapaitan nga pagkinabuhi nga wa nagyoy pagkatapos nga pag-agulo, pagkagot sa mga ngipon, the gnashing of teeth, wa na'y kaikyasan, no more escape. Ato ang tumang kadulom o kangit-ngit bisan pagkalayo na. Ato ang hingpit nga pag-antos o sakit hangtod sa wala na katapusan. Na diha ang hingpit nga kaguol sa hangtod, hingpit nga pagmahay sa hangtod. Kini ang prisuhan sa tanang kasakit sa hangtod, sugbaanan sa tanang dili magtotoo. Nagiingon sa kong higala, barbecuehan din na. Ug di na sila masunog, dili na mapaso, di na mamatay. Apan dili na mapawong ang kalayo dito, di na. Apan why fire hydrant dito ha?
fire hydrant. Busa, anaa kay kapilian karon nga nagaginhawa ka pa. Buot ka bang muadto ning dapita nga mangilngig. So, timan nga nakapahigayon, gihatagan pa ka og unsa chance sa Ginoo. Untay ka mudawat sa iyang gasa man si Ginoong Kristo. Just imagine, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Napay Juan 3:3, gawas ko ng tao magpakatao pag-usab dili siya makakita sa gingharian sa Dios. Mao na nga kining atong gipanghisgutan, may kalabutan kini sa atong pagkinabuhi nga nasibo, nahiluna diha sa plano sa Dios. Nagpahiluna lang ta sa tumang pagpaubos ngadto sa supreme authority, which is the Word of God. And iya ning mga pulong, iya kining mga panguna-una, iya kining mga pasidaan, pahimangno, tuyo, plano, alang sa itong kinabuhi. Nga magmadinaugon, malampuson nga kinabuhi. Dinhi, niining atong kalibutan nga gamhan ni Satanas. Giduma man ni Satanas, tugutan man sa Dios si Satanas. Gitugutan kay na may away lagi nga angelic conflict. Tali sa puwersa sa Dios o puwersa ni Satanas. Na atas taliwa, papilion tag unsay atong what is our preference. At tumatas puwersa kampo ni Satanas o kampo sa Dios. No na. Ang sama man yung pagkaila ni mga butanga kung wa kay pagtuon sa negatibo ka man, wa kay gana, wa kay gugma, wa kay kainit, wa kay panumbaling, nga mo nang dayon lang kag balibad og nay mo imbitar ni mo Bible study, wa ko'y panahon na busy ko. Kamura. Mo nagiingon og ang tao produkto ra siyang desisyon. Mo man imong desisyon. Mo man imong paggamit sa imong kabubuton. You see, God respects your decision from your volition. Di siya mutandog, Di siya makatandog. He never touches. Gives you total freedom. Yatagan ka sa hingpit nga kagawasan. Apan, uban yan ang maong kagawasan. With that goes responsibility. Ikaw ra gyud ang manubag yan ang tanan nga imong gihimong desisyon. Gusto? Dawat ka niya na. Namo ni atong tuon sa pulo sa Dios nga sinilsilay yun nga. Balik-balik ang tun nga. Di na ginani mo makalimtan. Balik good. This is the method of inculcation. Sinilsilay. Mo na imong nawatikdan nga kabalik-balik ta. Ang uban mo ragi pula na ambot lang nimo. Wa ko'y mahimo niya na. I don't care. Kaya nga ako din maong tahas katuman ko sa Dios nga. Study and teach. Hantod nga. Kini nga itong gipangtunan nga. Mahimo ragi yung bahin sa itong kinabuhi. This is our life. Ibaw ka ba? Kinabuhi ni nato ingon nga mga anak sa Dios. Dili man niya itong permanenteng kinabuhi ba? Pangandaman lang ni. This is preparation time. Na maubitaw na nga. Karong panahon na nagkagubot na ni kalibutan. Wala kadaghanan sa mga tao. Wala kong kasabot ni. Sama ni. Ang grabe pa kaila pag yung basulo ng Diyos. Sa ba? O man, ang Diyos gugma magha. Nga no maning, na yun naman ta. Ini coronavirus.
tibuok kalibutan tiyaw mo na gi-blame na pud ang Dios. Ug imong yung tan-aw na yung gamano man ingon man ni gipasagdan man ta sa Dios. Ang Dios og kaluhon makasulti nimo. Ano magbuot magkanako? Magkabuot ba di kanako kung sa akong buhaton? Apan wa na kay gipasakitan ang tao dili na ay tuyo na mensahe. Mao nang anak ka makasabot nganong ning naingon ini anak ka makasabot kon magpadayon ka sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay na ang tanang tubag diha. So kung wa kay alamang sa pulong sa Dios, kay negatibo ka man mong kay gana, then hanap ang imong pananaw. No, nang tapaw mo yun ang gadayon mo, mayon na imong isulti. Why did God let this happen to me? Why did God let this happen to us? Mo na. Ibasol pa ang Diyos. Magbuot ka sa Diyos. Siya man ang hingpit, siya may tag-iyan ng tanan. Mao na. Gugma ang Diyos ang panhustisya pod. Mao ra mo na kasagaran sa mga tao ron ang ilang naibawaan niya ang Diyos gugma. Gugma. Apa ilang mga ekspresyon nga gugma. Wa sila kakita sa luyo niya ng gugma. Hustisya po ng Diyos. Oy. Mao na nga. Tutuki na bagayo. Niya pa kita magadupot ni atong tunanan the real keys of success in life. You want to be a success? You want to be a winner in life and in the next life? Mao ni. Niya kita nagatuon, nagadupot sa pagtuon sa mga kamatuoran sa Dios. Ang Dios kamatuoran, way bakak sa Dios. Kini atong ipangtun-an way bakak, way mini. Nagtuon lang ta sa iyang kamatuoran ug ato kining gipaambit ngadto sa uban nga mga igsuon ta diha ni Kristo. Aron kining lawas ni Ginoong Kristo nga gihulma pa pagkakaron magmalig-on kini. We are the church. We are kanang mga representante ni Ginoong Kristo. As representatives, we have got to be wise in the sense nga natay mga pulong sa Dios, natay mga hunahuna sa Dios. Kaya way makalupig sa hunahuna sa Dios. Wa kinsang mga banggiitan ng mga lantip unsang punaw di kalibutan wa ray kamajingking matud pa sa mga bata way kamajingking dili maka labaw maka tumbas sa hunahuna sa Dios. Nabi doon sa Isaiah 55:8 and 9. My thoughts are not your thoughts, neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Na. Ano pa, mo ni, pangunahon na sa Diyos, may buot sa Diyos nga itong hunahon. Naman na sa 1 Corinthians 2:16 po. The mind of Christ. Ito huna ni Kristo. Kini atong ibang tunan, huna-huna ni Ginoong Kristo. Just imagine, ang huna-huna ni Ginoong Kristo, muanhi sa atong huna-huna. Mauna niya itong gamiton sa pag-huna-huna. Mauna ang usa sa mga paagi kita makakabot niya ng atong tumong, our objective, which is spiritual maturity. Okay, ato niya padayon ugma. Ayaw sipyat sa sumpay nini. Subaya lang yun ni atong series ng pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta, amahan mo ka Dios. Nagapasalamat kami kanimo nining laing matamis ngay gayon sa among pagtuon sa imong balang pulong.
Salamat ng among Bible study through the YouTube ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Gamita kini o Dios sungala sa imong kabubuton, dada kami pagbalik din ni ugma. Aron kami makapadayon ni among adlaw-adlaw nga pagtuon sa imong balang pulong. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.